Duha ka tuig nilabay sukad sa imong pagbiya, gitarong namong pag-ispila ug wala nimo biya, kay ikaw maamong gihimo diri nga inspirasyon nga bisan dagkong problema nga dapat namong kayanon. Sa tagduha ka tuig nimong pagbalik sa gawas, karon man naabot na kalipay mingaway ka parehas ang amo ang mga dughan daw na igtan og tunok. Ningaw nami mama o permi ang ilitong ni aksyon mig kabahala pag ingon nga na ay virus, kay problema sa gawas di madala og antos-antos. Magsigitan ninyog tawag og sigig pangumusta. Kumusta na ka ma? Sitwasyon nimo okay ra? Ug di madapa uli na bahalag way tigom nga kwarta, kay kalipay sa pamilya di matumbasan og kwarta. Magamping lang ta kanunay magampos kahitasan, importante magpundo kay og balik tas na andan. Yeah.